one Sunday lang unta, no? Pero pag adto nako dito mga igsoon sa nagsuroy ko dito sa Rizal, doon na tayo pastor dito sa Teresa. Siya, friend, kailangan nandito ka sa 18. Ikaw speaker namin. Okay, sige. So, kaya mao na nga, duha ko ka Domingo mawala, mga igsoon, o naman si ako lang ingnan nga, Pastor Romnick nga, anad-anad lang. Kay, di na ka mamarko di ay, di at least magpastor na po ka, no? Ano man di ay mga igsoon? Di, mas mahay na managhanta mga igsoon. Di man matubo ang liso kung di na to ihulog sa yuta, no? So ato giibutang sa yuta para ang liso inigahulog sa yuta mabuhi o munga na po siya daghan. Okay. Dili kay tadaghan sa atong pagsimba tungod kay bahin-bahin naman mga igsoon. Pero musugod kag sa dili, sumala pa mga igsoon, sa kada Domingo na kugwali, doon natay 18,000 nga naglantaw mga igsoon. O halos katunga siguro ana mga basher na to. Orag nakaon na Pastor Romnick. So atong i-welcome mga atong mga bashers, mga igsoon. Amen. So 18,000 ang naglantaw sa ato o sobra pa, no? Doon ay usa suko kaya sa kuha ba minsan siya ikang upawa ka. Sige lang, tama man sa nga upaw masatagid mga igsoon. Pero sa ilang atong hatagag katungod ang ilang mga opinion tungod kay bisan pipila lang ta karon mga igsoon. Pero somewhere out there, we have more than 80,000 na nagsudod nato mga igsoon sa atong mga pagwali. Uban nila mi amen, uban nila mi approve, uban nila mga igsoon mi comment, ang uban sila nagbash. Pero that's probably di man na issue sa ato mga igsoon kung i-bash ka. At least mitanaw sila. Kay di man sila pwedeng mo bash nga wa sila mitanaw. Padayon sa imong pagbas o padayon sa imong pagdanaw. Okay? Kay magsugod na po karon mga igsoon sa pagwali sa kamatuoran. Amen? Daghan mang mga tao ron muangkon sa kamatuoran. Pero ang tinuod nga nasa kamatuoran makita sa kinabuhi kung unsang kamatuoran nga ang naa kanila. Sa atong panahon karon dili man kinahanglan bla-bla lang. Ang kinahanglan nato ebidensya man. Kung madto kag korte, di ka pwedeng ingon mo bla-bla nga ingon man sa among silingan nga si Im nagpatay. Di man pwede na mga igsoon. Di man na pwede mga igsoon nga ingon sa silingan. Di man na pwede nga hearsay man na. Ang atong pagwali dili ni matud nila. Kay ang matud nila mahug ka sa dili angay mga igsoon. Mao na nga dasig sa kuma ko, praise God. Ingon na yung si Pastor Romnick nga Pastor, daghan ra bang nagtanaw sa imuha? Ko praise God. Bisang pag-unsay ilang himuon mga igsoon, pabilin lang ta sa kamaturan. Unya naagani mo bas, pasagdi lang. Ay lang sa ninyo, ayaw ninyo awaya. Ang uban mga igsoon na ginawayay na hinon, pasagdi lang na siya. Basta maminaw lang na mga igsoon, makaingon gina, madugay niyang paminaw, maingon gina siya nga matod pa sa ano mga igsoon ba, ingon ani pag istorya mi matay no marag mingon na ba mga igsoon. Sige lang, ato lang ipadayon mga igsoon kay ang tinuod nga color, amen, bisag a white color is remain white bisag butangan padag mga sabligan padag mga unsang klaseng color mga igsoon. Ang kamatuoran nagpabiling kamatuoran, dili atong relihiyon ang kamatuoran. Si Kristo lang ang miangkon sa kamatuoran. Mingon si Jesus Christ, I am the way, the truth and the life. Kung gusto ka makabaton sa kamatuoran, agi ka Kristo. Kay siya man ang dalan. Wa siya mingon, ipakita nako ang dalan. I show you the way. But he said, I am the way. Therefore, salamat sa Ginoo nga ang kamatuoran naaragyod sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao gyud ni atong tamdanan. Dili ni mo'y atong pasundon sa atong kinabuhi,
Kita mo'y musunod sa pulong sa Ginoo. Kano sa ata magka-problema sa diha nga ang pulong sa Ginoo mo na atong pasundo nato. Dili. Bisag dili nimo angayan, bisag dili nimo gusto, basta nakasulat sa pulong sa Ginoo, imo gyud nang tumanon mga igsoon. Kay wa gyud mawa sa pulong sa Ginoo kung di nimo tumanon. Dili mausab ang pulong sa Ginoo kung dili nimo tumanon. Apan kung imong tumanon ang pulong sa Ginoo, dako kayo ang kausaban sa imong kinabuhi. Pagbasa ta mga igsoon, basihan sa atong pagwali nining kabuntagon. Siguro dili nako ni matapos mga igsoon, sunod Sunday wala ko. Siguro sa pagbalik nako mga igsoon, ato ning ipadayon ning maong pagtulunan. 2 Timothy chapter 2, reading verse 16 to down verse. All scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction, that the man of God may be perfect, truly furnished into all good works. Ang balaan nga kasulatan, Tibuok nga kasulatan, gitugas sa Dios og may kapuslanan. May kapuslanan. Alang sa pagpanudlo. Alang sa pagpanudlo una sa tanan. Alang sa pagpamadlong. Kini murag sakit ni. Alang sa pagpamadlong. Alang sa pagpanulid. Alang sa pagpanulid. O alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios nga mahigpit, masinanggapan alang sa tanang maayong bulaton. Revelation 22 verse 18 to 19. Duha ka mga bersikulo, importanteng bersikulo mga igsoon nga dinhi nato ipahimutang ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Basa si Buano. Sinagayag 22:18-19. Akong pasidan-an ang kanang magpatalinghog sa mga pulong sa propesiya ni ining basahuna. Nining basahuna, Kung adunay magadugang ni ini, kung dunay magadugang niini, bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang hampak. Iisutan ni ining basahuna. Ops, murag sakit kay ng bersikulo no. Kung imong dungagan pod sa Dios og hampak. Nagihisgutan. Dili lang nabunal, hampak yun. Nga gihisgutan niining basahuna. Padayon? O kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon ni ining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi o diha sa balaang syudad. Nagihisgutan ni ining basahuna. Duha ka mga importanteng pulong nga gisulti diha, ang magadugang ug ang magakuha. Unsa day angay buhaton, dili na ta angay mudugang, di puta angay nga mukuha. Kung unsay nasulat dinhi, mao gyud nay atong tumanon. Sa diha nga imong dungagan ka sa hampak. Kung imong kuhaan sa bahin, sa kahoy, sa kinabuhi. Busa, unsa may daling pagsabot na ni pastor. Kinahanglan kung unsay nakasulat sa pulong sa Ginoo, dili na angay natong tuison, dili po na angay natong supakon, angay gyud na natong tumanon. Ngano usahay sakit tumanon tungod kay nabilanggo ang tao sa tradisyon o gigapos sa relihiyon. Sa diha nga ang iyang relihiyon wala na takdo sa Biblia, daw ang pulong sa Ginoo supak nila. Apan ang sibisan kinsa nga nagatuman niini nga pagailhon nga iyang iglesia, kadtong mga tao nga nagatuman sa iyang pulong, dili lang nagabasa, dili lang nagapamati,
apan sa Revelation chapter 1 verse 3, bulahan ang nagbasa, bulahan ang nagapaminaw, ug nagatuman nini kay ang panahon hadol na. Daghang salamat Ginoo ining kautuhon karon tuguti nga imong mga pulong ug bisan pa sa mga nagatan-aw karon nining live Ginoo, nining live streaming. Kako Ginoo nagpaabot sa mensahe ngadto kanila. Siguro dili nila masabtan sa daklit nga panahon. Apan ang imong pulong daw sama sa espada nga duhay sulab nga bunlagbas ngadto sa kinuyukang bahin sa among kalag. Busaw Lord tuguti nga imong mga pulong Ginoo may hayag sa among taliwala nga walay lain ang mapasundayag nining kabuntagon, mao lamang ang imong mga pulong ug ang imong presensya. Bless the ears of the listener this morning, God, and your word will be upon in the lips of clay this morning. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Clap your hands to the Lord. We are not bound by any kind of tradition, but we are bound by the Spirit of God. Dunay mga tao nga ang pulong sa Ginoo ilang ipahaom sa ilang kinabuhi. Unya sa diha nga dili mahaom sa ilang kinabuhi, dili na nila dawaton ang pulong sa Ginoo. Ang tinuod nga modawat sa pulong sa Ginoo, sa diha nga ang pulong sa Dios nga daw sakit sa atong igdulungog, apan mao kanay gikinahanglan aron atong madawat ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. The Bible said all scriptures. When we say scripture, is not only based in the New Testament, it's also cover to cover. It's all about from Genesis to Revelation, Revelation to Genesis. That is called Bible. Gitawag siya Bible or Biblos because it was composed of many books. We have 66 books in the Bible. So therefore, the Word of God, we should say that the Bible is the Word of God. Since it was the Word of God never changed. The Word of God never commit errors. Why sayop sa pulong sa Ginoo? Apan kini mao'y tambal sa mga nangasayop nga pagtuo. Ang upan mingon makabuang ang Biblia, apan ang Biblia mao'y makatambal sa mga buang nga mga tao sa ilang kinabuhi. Akong buti pasabot niini dili ka ng mga buang nga naglakaw-lakaw sa dalan nga mga hugaw ug mga naong, dunay mga buang na disente nakabarong. Apan kung ang pulong sa Dios dili nato mapaimutan sa atong kinabuhi mga igsoon, nagpabiling kang buang sa atubangan sa Ginoo. Kay mingon ang Ginoo sa iyang sinulat, ang sibisan kinsa nga nagapaminaw ug wa nagatuman sa akong mga pulong, gipakasama ko sa kataong buang-buang nga nagpagtindog siyang balay ibabaw sa balas. Apan ang sibisan kinsa nga nagapaminaw ug nagatuman nini, gipakasama ko sa kataong butan nga nagpatukod siyang balay ibabaw sa bato. Ang tinuod yung mga tao ni Kristo, ang tinuod ng mga Kristohanon kadtong mituman sa iyang mga pulong. Daghan kayo rong mga tao, mga igsoon nga ingnon Kristohanon. Christian is not only the way we talk. It's not only the way as a Philippines called a Christian country, but in the Bible there is mark or trade of a true Christian. Sa atong panahon ron mga igsoon, daghag mga daghag mga fake nga gani kung matanaw ka nga sulti nila nga pagbantay-bantay mo kay ang 1,000 dunay fake. Unsa may kalainan sa fake ug sa dili fake? Kung wa kay kahibalo, makatuog gyud ka nga ang fake tinuod. Labinag, wa ka pakagunit og 1,000. Nahibuon ko itong isang adlaw. Siguro mga hapon na, palit ko ano zero. Doon ay sakyanan, yablihan niya yung window. Iya kong gitawag. Ya kaya may nag-action shot overtake.
may panagan sa unahan tungod sa may aver nga hardware. Tanaw ko, foreigner, Indiano. Nakasay gigunitan nga, anak siya do kakapal nga tag 1,000. Misya, where is the way going to Karkar? We just go ahead straight, then that's Karkar. San Fernando, after San Fernando is Karkar. Siya, yeah, okay. Kuha siya og kwan. Siya, do you have a bill of 1,000? Tanaw ko sa wallet, tag 100 na may sod. Ko, no, I don't have any. Siya, how about 100? Ko, yeah, I have 100. Ako pa, what is the color of 500 or 100? Ko, this is the 100. Siya, okay. This one, pakita niya sa kuha, 20 pesos. Iko, that's 20 pesos. Siya, okay. How about 500? Tanong ko, wa po ko 500 mga igsoon. Ko, I don't have any 500. So I want to know what is the color and the pag after mga igsoon. Siya, thank you. Ipatanaw ramon ko siya iyang dollar nga baga kayo mga igsoon. Kung sa ka ato yung purpose. Nangutana siya kung unsa gyud ang color sa 20, sa 100, sa 1,000. Siguro kay mga foreigner ko sila, wa sila kabalo mga igsoon. So nangutana. Kung wa ka kahibalo, mangutana ka. Amen. Ayaw ka suko. Wa ka pa kahibalo, masuko ka pa. Mao na problema mga igsoon. So mangutana, pagpangutana niya, pakita ng 20 ko, that's 20 pesos. Pakita niya 50 kayo, maura may bills niya mga igsoon, gawas ato yung dollar. Ko, that's 50 pesos and 20. Siya, yeah, okay. Oh. Siya, thank you. Lakaw na siya. Yung puko, thank you, Sado. Lakaw siya, mga igsoon. So, nangutana siya. So, sa kinabuhi, mga igsoon, kung gusto kag yun o kamaturan, unya dili klaro ang imong gibarugan, you need to ask. And when you ask, it should be with any evidence and reference. It's not based by mouth alone, by words alone. It should be based from the Word of God. If you know what spiritual aspect means, you need the Word of God, because the Word of God is just only evidence. Usanik ka mga ebidensya nga kini nagapamatuod mga igsoon kung asa ka gibarog, unsay imong gibarugan, unsay imong gipamatudan. You know what? When you are in the truth, you don't need to explain any. Lalison pa ng 1 plus 1 equals 2. Nang lalison pa man na. Ang Biblia nagingon, because for the Word of God, all Scripture is given by the inspiration of God. This Word is not inspired by the writers. It is not inspired by the theologians. It was not inspired by any brilliant, excellent people. But the Word it was inspired. It was God breath. Giginwaan sa Ginoo. Gitawag kini mga igsoon nga sa Cebuano na ang balaan nga kasulatan gituga. Kanang tuga mga igsoon, alang po na gigamit na sa mga anting-antingan ba. Gitugahan kog batong itom. Gitugahan kog batong puti. But mga igsoon, gihatag kini aron una sa pagtudlo. Doktrina. Now, kailangan iba't mga igsoon, maayos ni para mahibaw natong doktrina. Kay uban sige tagpakpak sige dagan wa kay balo doktrina. Labi na ning atong mga new generation karon, tan-aw ta sa atong mga youth camp, grabe kiniluksuay. Pero pangutan ako na unsay doktrina. Mao nang ma-emphasize na itong doktrina, mga igsoon. Kini nga doktrina, dili man ni atwa. Ato naman ning gikuha sa Biblia. Kay wa mabutay laing kuhaan. Unsa may doktrina di ay nga gitudlo sa balahan nga kasulatan. Ang doktrina una sa tanan, usa lang ang Dios. Ingon si Pastor Umpad, si Kristo sa kanyang pagkatao hindi siya Dios. At sa kanyang pagka-Dios ay hindi siya tao. Tinuod. Kaysa diha,
Himikaon siya, tao siya, dili siya Dios. Pero sa diha nga iyang gibanhaw si Lazaro, Dios siya. Sa diha nga iyang gipagkaon ang libuan ka mga tao, Dios siya. Kaya sa kanyang pagkatao, hindi siya Dios, at sa kanyang pagka-Diyos ay hindi siya tao. Bakit? Iisa lang ang Dios. Kaya, miingon si Isayas, wa ko kaila o kay balog, nga doon na pa'y Diyos nga mauna o sunod kay kanako. Pero ang uban nagtudlo nga ang Diyos, daghan. Nga ang si Isayas nga sulti mismo nga wa sa kay balong nga Dios muna umusunod kaniya kay ang Dios usa lang. Muna kung ingon Jesus Christ is not the number 1 God. Kay kung ingon kag number 1 ay number 2, number 3, number 4, number 5. Kristo gitawag nga only one, bugtong. May bugtong bang tulo? Oy, ang akong baboy nanganak usa ka buok, bugtong. Mao ni bugtong. Among baboy bugtong 12 anak. Dili na mao. Pag bugtong gani usara. Dili usa lang, usara. Kung ang yawa atong pangutanon sa Santiago, magpamatuod siya sa Santiago 2:19. Nagatuo ka ba nga ang Dios usara? Tama ka. Kay ang yawa nagatuo. Yes. One God believer ang yawa. Dunay nangutana, kamo ba? Di pangutana atong pastor. Kayo ba'y naniniwala na isa ang Dios at ang Dios ay ang diablo din ay naniniwala na isang Dios? Ibig bang sabihin yung pananampalataya nyo ay kagaya sa pananampalataya ng diablo? Tubag sa pastor, kung iisa lang Diyos pag-usapan, ang paniniwala ng diablo na isang Diyos tama. Bakit? Ngano? Tungod kay relevant. So wapa sa himong yawa, kinsa man siya? Lucifer. Asa man si Lucifer nagpuyo? Sa langit. Kinsa may nakita ni Lucifer dito? Tuwa dito ang Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Na, miingon pa sila. Miingon pa ang usa ka magwawalik. Kung atong tugutan nga ang Diyos Amahan, Diyos Anak, tuwa dito. Kano sa mahimong anak si Kristo? Sa dihang di pa himugso. Kung may anak siya dito daan, tuwa na si Maria dito para siya mahimugso. Dili. Kay kano sa siya gitawag nga anak sa Dios, sa dihang himugso siya, pinaagi sa taguangkan sa babae. Walay Dios anak sa langit. Anak sa Dios na pero Dios anak. Busa mga igsoon, ang pagtudlo nga usa ang Dios, ang yawa nagpamatuod. Amen. It sound ano ba? Yes. So wapa na siya himong yawa, Lucifer siya. Maubitaw nga gihog siya, Brother John. Kay gusto mo siya mahimo pong Diyos dito. Dili lagi pwede nga ang Diyos doon ay kaubang laing Diyos. Pastor, ang Diyos doon ay kauban. Kining nagtudlo nga daghang Diyos, ang ilang doktrina puro presumption. Abot ka mong presumption ka ng dahom-dahom, pangagpas. Mga tagna-tagna lang. Ang amahan miingon siyang anak. Ano lagi gyud amahan? Mga igsoon, wa ta mibilibad nga nay amahan. Pero kung ingnon nimo ang amahan laing Dios, anak Dios, amahan Dios, Espiritu Santo Dios, pila nay Dios? Ay kung ingna 1 + 1 + 1 = 1. Kay ingon man pud sa kusog ang Dios pero sa managkalaing persona na masamot Ginoo kalibog ganuman ang Espiritu dili na persona. Kinsa lang ang Diyos na nayang sunod si Kristo without controversy. Great is the mystery of godliness. God manifested in the flesh. Kung masabtan lang nato na may igsoon, ang atong palakpak di lang ingon ana ba? Ay ana di ay dugay ra. Unsa siya si Lucifer. Apan sa diha nga iyang nasamok ang gingarian. Sumala sa atong babasa baso sigmingon pong guban dito day kagikan ngano magasulti. Sumala man sa babasa. Siya mo siyang Lucifer gihulog din sa yuta. Ang uban mingon
Naalagi kauban ang Dios. Inyo ra ng pangag. Pero ang Biblia ningon, wa ko kay balo nga dunay Dios musunod o kauban o muuna kay kanako. Wala. Daghang gyud naglibog aning kinsa magay kauban sa ginumingon, and let us make man. Pag makabasa sila as, ilan yung dungagag laing Dios. Pero kung magstay ka lang yun sa kamatuoran, pilay naghimo sa langit ug yuta. In the beginning, God. Not gods, but in the beginning, God. Paminaw yun mo mga ikson, kay murag karoon na kumuwalig ining doktrina ba? Praise God, kay nahagit ko nining mga basher na to, mga ikson. Praise God, maining makadungog mo, makadungog po sila. Pila man yun ang Diyos, o sara. O sara yun ang Ginoo. Sa sinugdan, gibuhat sa Diyos ang langit. Pilay naguwat, usa lang. Diyos, dili mga Diyos. Karon, kung nagka-problema sila, kung kisay kauban sa Diyos, sa iyang biingon siya, let us make man. Ang tubag, narapos Biblia. Kaya usahay mga egson, ilamang dadon ka sa mga referensya, unya mga referensya, daghan kayong diferensya. Basahan ka mga let the Bible give the answer when the question is from the Bible itself. O sa may tubag ni Pastor Sawan sa maong kauban sa Dios, kung na problema ka kung say kauban sa Dios, ato nang tubagon nga ang kauban sa Dios dili laing Dios. Kay kung ang Dios magpauban sa iyang paghimo sa kalibutan, dili na siya Dios. Ang Dios gamhanan, wa na siya nagkinahanglag counsel if any other. But when God said, in the beginning, John 1:1. What is John 1:1? John 1:1 speaks for the beginning. Unsay gisulti sa sinugdanan. In the beginning was the Word. Unsay gihimo sa Dios sa kalibutan, pinaagi sa iyang pulong. Only God can do that. Only God can do something out of nothing. That's why atong gitawag siya creator. Is not just only a maker, but He is a creator. In the beginning was the Word, and the Word was With God. nangita mong kauban. Di aral ko bagay. And the Word was with God. Kinsay kauban sa Dios, dili laing Dios. Ang iyang kauban, ang iyang pulong. Maski baliktaron ninyo ang kamaturan, ang Diyos dili angay ubanan ni bisan kinsa. Ang Diyos no need for another counsel. But when God created from the beginning, it was John say so that the beginning, ang kauban sa Diyos iyang pulong. And the Word was with God, and the Word was God. It was not mentioned that that word is another God. No, the Word was God. Next verse said, and the Word was made flesh. Kanus alang makita ang Dios nga dili makita sa diha nga nakabaton siya. What's the purpose? To save the sinners. Aron sa pagluwas. Mauna ang miingon ng Biblia, kinahanglan mahimugso ang usa ka lalaki, ang mga propeta nagapanagna nga ang usa ka babae magapanampon o ang iyang pangalan pagkatawgon Emmanuel. Isaiah 7:14 nagahisgot diha og sa diha nga atong nabasa ang kahulugan sa Emmanuel, God with us. Ipamatud-an kini sa kasulatan nga ang usa ka Dios nga dili makita, ang Dios nga dili magunitan ni bisan kinsa, apan Dios nga nagpakatao. Kay kung way lawas, way dugo, ug way dugo, there's no remission of sin. And that's why He was Jesus Christ. Listen to this. We don't believe that that one God has three distinct persons.
diha man na makaproblema. Sa tulo ka nagkalaing-laing persona. Persona sa Amahan, persona sa Anak, persona sa Espiritu Santo. Murag masabit sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu, di man na persona. What is Spirit? Spiritu. Di mo makita. But you cannot stand that one God are separated by each other, distinct. Nagkalalay na Amahan, laing Anak, laing Espiritu. Pero pareha sila Diyos. Could not stand. But what is our belief according to the Bible? We believe in one God in three manifestations. When He created, amen, heaven and earth, He was called Father. That's why we address God when we pray, Father. You are the origin of everything. We address Him, Father. Next, for redemption, we address Him as Son. For regeneration, we address God as Spirit. Siya ang mupuyo sa atong kasing-kasing, mauna igsoon ang gitawag nga three manifestation. Kay padayag siyang Amahan, gitawag siyang Amahan, gitawag siyang Anak sa pagluwas, o gintawag siyang Espiritu Santo sa diha nga mapuyo na sa kasing-kasing sa tao. Mao kana ang kamatuoran nga nakasulat. Maunang pagtudlo. Diri sa ako sa doctrine. Kay dini mo itong backbone eh. Daghang mga Kristohanon doon mga igsoon, gawas sulod sa simbahan, pero ang doktrina nagka-problema. Kung sa may walis pastoron, ay puro matugibing. Nya nihatag ka, wa lagi. Kung sa may walis pastoron, kaya na may uban mga igsoon di musimba, mangutana lang ba? Kasi walin pastor atong Domingo, wali mo tos pastor, wa sa ko kasabot. Pasabton tagid mo nga way daghang Dios o salang ang Dios. Sumala sa atong gisulti ganina nga ang yawa nagtuo nga usa ray Dios, pero gakurog sa kalisang. Di siya bukurog nga mauto iyang gustong pulihan sa langit. Siya mga igsoon, kabot hulog siya. Mauna siya karon ang Dios dining kalibutan na. Mauna kung di ka kabantay, basig nagalagad ka sa Dios dining kalibutan na. Kanang mga tao nga mosupak sa pulong sa Ginoo, wa na nakaila sa Dios nga yang gialagad. Apan kita atong nailhan kung kinsay atong gialagad, kinsay atong gisimba, o salang ang angayng simbahon. Sa Book of Revelation, usar gyud ka trono bang nakita ni Juan dito nya usar pa naglingkod. That is the description. Kung tulo duha sa langit, usay galingkod ang duhay nagabarog. Di na sila equal. Di na equal. Kay kuan man, ku equal man. Ikaw kay espiritu ra ka, diri ka spika, diri ka wala. Ikaw anak, diri ka tuo. Ikaw day Amahan. Gusto nga ako lingkod. Di na pwede. Di na pwede. Ngano man? Ku equal man. Kung equal gani, pantay. Para usa lang, sabakon ta na lang. Di po pwede mga ison, daog-daog na. Inyo mong lingkuranan ng Amahan. Dili lagi na mo barog mga ison. Common sense, Bible sense, di yun na mapamatunan. Apan ang Biblia nagapamatud. Mingon si Juan, ang naglingkod sa trono, siya katong namatay og nabuhi pag-usab. Og ang kamatayon, wa na midaog kaniya. Kinsa ang naglingkod sa trono? Ang description ni Juan, mao ang atong Ginoong Kristo. Kanang atong gidawat ka pangalan sa bautismo, kanang akong gisimba, kanang akong gidaig, kanang akong gialagaran, tiling akong giwali, tiling akong gisangyaw, pangalan sa Ginoong Kristo. Sa imangod kita mga Pentecostal, ingon ta away revival rong wali ni pastor kay wa ko kalukso.
Gusto na kong patyo ng hunahunaa ba? Kaysa atong mga fellowship baya ron. Uy, maglumbaanay na magniluksuhay. Pero panahon sa altar calling, mga igsoon ang uban, wagit mituol. So na yung balik tas ka matuuran, mga igsoon. Ako dugay-dugay naman kong kauban Sister Guapa. Kada altar calling yun, ang iya mga igsoon, di lang yun, hilak. Kuya, ang hilak mga igsoon, murag yung minatay ba? Kita magpakyut pa ng hilang. Let's go. Sister Guapa, may igsoon, paminawan ninyo, di ba? Nga abyod. Abi na akong diri lang sa Pilipinas. Dito po sa Canada, way giila. Bisag tuwa dito sa Canada, may igsoon. Bebe, tanawon Sister Guapa, kung ang iyang inihilakan, maubang hapon dito diri sa Canada, sa Pilipinas. Pagwalin ako dito, mga igsoon, maogi hapon ang iyang mangita para ba siya builo, mga igsoon. Kung mauman lang na nga watag kasiguruan ang atong paghilak kawang apan ang atong paghilak sa pagpasalamat, ang atong paghilak dili na hilak sa problema, apan hilak na sa pagpasalamat nga ang Diyos nagaluwas ka nato gikan sa atong kasalanan. You cannot even complain and even to make up the same feeling, mga igsoon, feelings. But I gotta tell you, church, when I preach, I gonna preach Jesus Christ. Hallelujah. Karon ba mga igsoon, hangtod karon daghang yung mga angkon. Ang amo ang simbahan maoy gitukod ni Kristo kay maingon siya, upon this rock I will build my church. Pangutana, sa gisulti ni Kristo pagay tukuron kang iglesia, ang iglesia natukod na o tukuron pa? Tukuron pa. Ang Matthew 28:19, wa pa iglesia diha. I will build. Speaks for future. Ang uban ningon, gitukod na Kristo, kami nang gitukod. Wa pa gani gitukod, gauna-una na mo kami gitukod. Kamo ang gitukod. Nanapoy masuko natin honor, sige lang. Maayo na makadungog ka nga masuko, kay masuko ka nga wa ka kadungog. O sa resulta niya kap, nanay mga, nana? Mo na diganahan mga igsoon. Ako, di kami gitukod. Wa pa niya tukod diha, oy. Pag-atukoron ko ang akong iglesia. Wa pa natukod kay pag-atukoron pa lang. Kanusa di ay natukod ang iglesia. Murag masuko sila ani. Kay natukod ang iglesia. Adlaw sa Pentecostes man. Di o Pentecost man. Pero sa pagsulti ni Kristo, mingon siya sa Lucas 24 dis 40 city nga to sa kuan, mingon siya mga 49, pabilin kamo sa Jerusalem. Basta ang taas, o giablihan sa Dios ang ilang mga huna-huna. Dili lagi tapataka. Ang Ginoo may instruction. But tarry ye in Jerusalem until you endowed power. Unsa yung sulta? Basta lang magtaas pa badbaem. O ang sa iyang ngalan. Sa iyang ngalan? Ang paghinulsol. Tira. Pagpasaylo sa mga sala. Unsa day katuyuan sa iyang pangalan? Kung kiniro na po yung masukuan eh. Yeah. Ang kapasayloan sa sala dili kumpisan. Yes. Ang pasuluan sa sala dili pag pasigag kandila. Amen. Ang kapasayloan sa sala dili ang pagluhod gikan sa pultahan padung. Altar. Imo ba nang himo sa unang saysay? Dili na kapasayloan sa sala. Ang kapasayloan sa sala dili nang sayo-sayo ang kandila. Dili. Alag mga suko mo, layo bitaw ko ninyo. Unsa ang kapasayloan sa sala? Og nga sa iyang ngalan. Sa iyang ngalan. Ang paghinulsol o ang pagpasaylo sa mga sala
kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran Asa sugod? sugod sa Jerusalem. Dili Roma, Jerusalem. Amen. Wala nagsugod sa Roma, Bedbek, sa Jerusalem. Unsa ang purpose? Kapasayloan sa sala. Praise God. Unsa di ay nakapasaylo sa atong mga sala ang paghinulsol o kapasayloan sa sala igawali sa iyang ngalan sa tibuok kalibutan o magsugod sa Jerusalem mahunang mga alagad bingon ng Ginoo. Basta subos. O Kamo mao ang saksi ni ining mga butangan. ang mga apostoles na himong saksi. Yes. Dili Jehova, Di- saksi saksi. ni Jesus Christ. Right. Oh. Naglaruhon tani. Kaya bisag masuko na po sila. Sige. Oh. Og tanawa, igapadala ko kaninyo ang saad sa kong amahan. O di sad. So tanaw lagi ang amahan ni saad. Wa lagi tay problema ng amahan. Wa man ta misupak. Pero kung ingnon mo ang amahan laing persona supak ta diha. Unsa iyon? Apan, pabilin una kamo sa syudad. Pabilin sa mo sa syudad. Hangtod nga masuluban na kamo gahom gikan sa kahitasan. Hangtod nga dili ka kasuluban o gahom. Yes. Di mo masabtan ang kasulatan. Maunang sige ka lang kasuko. Apan kung imong madawat ang gahom o ang Biblia, mablihan ang ilang mga salaputan aron matukib nila ang kasulatan. O malipayon silang mingadto sa Jerusalem kay mikayab naman ang Ginoo sa kalangitan. Hallelujah. Akong pamatudan nga ang tinuod nga iglesia ni Kristo kita. Na po'y kilay mo taas ani ron. Hallelujah. Nga naman kita. Matthew 28:19, di mo manigitulog ni Nabarin, pag gusto na ko i-emphasize eh. Panglakaw ka mo, o himo ang tinunan. Busa, panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinunan. Maayong pagkabasa sa atong sakristan. Busa, panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran. ang tanang kanasuran. Og pamautismuhi sila sa ngalan sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og tanawa, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Unsay tugon sa Ginoo? Kuan man na siya, tugon. Gibilin sa Ginoo. Commission. Say atong gibito ng pulong sugo kaya ang mga apostoles may gisugo. Dinhin ato mga ison nga kitang tanang nga nabautismuhan. Sige lang mga ison, paabot lang gyud mo kay mahuman lagi ko. Mahuman ko. Kay kanang akong kaatubang ron murag kan mingon nang nga wa pa nakahuman siya da. Sige lang. Ani mga ison ingon siya. Panglakaw kamo og himo ang tinunan. Kinahanglan mahimo sa kang disciple. Nganong di ka kasabot, wa ka na disciple. Yes. Wa ka na disciple. Wa ka na tudloy. Kining di matudluan, sigig panaway. Sagaran man ng mga wala ka sigig panaway. Pero kanang natudluan mga igsoon, muhunong na nagpanaway. Ngano man, wa kasulobi gahom. Yes. Busa na abli ang salabutan. Mingon gino panglakaw mo. Pero pabilin sa mo sa Jerusalem. Panglakaw. Lakaw ba sila? Oy, nagpabilin sila sa Jerusalem. Hangtod na kasuluban sila gahom. Karon. Unsay sugo, bautismuhi sa pangalan sa Amahan, Pang-Anak Espiritu. Sila mga igsoon, nga may atong Jerusalem, na-bautismo dayog Amahan anak. Wa man nagpaabot sa Jerusalem. Iyon na de, bakit? Ikaw to ka pilip. Patusmuhan ta ka sa pangalan sa Amahan, sa Anak si Espiritu. Luwas na ka. Di po. Kaya imong gi-apel pag bautismo ang Espiritu Santo. Di ba? I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Spirit. Kisa man kayo bautismo sa Espiritu Santo. Busa ang bautismo nga gigamit Amahan, Anak, Espiritu Santo. Dili na scriptural. Yeah. Yes. Sugo na nga angay tumanon. Bautismuhan sa pangalan sa Anak, pangalan sa Amahan, pangalan sa Espiritu Santo. Ngano? Kay kining tulo dili ni pangalan, mga titulo ni.
busa kung nabautismuhan man ka, nabunyagan ka man sa pangalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, wala na sa Biblia. Amen. Pastor, invalid na ito. Valid na, invalid. Balag mga suko mo. Kay wa man sa namabasa sa Biblia. Wa may apostolis na nagbautismo, Amahan, Anak. Kung makabasa ka, isin sa kuwang bersikulo. Kaya akong basahon. Pero kung mangutana ka, unsam ray bautismo, di aray. Gitukod ang iglesia sa Matthew 28:19, wala pa. Asa? Maingon si Kristo sa ubos, og hatagan ko ikaw giyawe. Ang ila pong yawi, pagsabot, murag yawi sakyanan. And I give you the keys of the kingdom. Whatsoever you bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth shall be loosed in heaven. Dili man na literal na susi. Ang susi nga di mo ni pa. Relax lang, kaya ako may pababasa niya. Mauna mga igsoon eh. Ang akong putpasot, panglakaw ko mo, yun ang tinunan, o bautismuhi sa pangalan. Ang tinuod nga mga anak ni Kristo, kining midawat sa bautismo sa pangalan ni Kristo. Amen. Kita na. Kung sa bautismo ninyo, pastor, ang among bautismo, kanang gisugo. Kanang pagkatumanan sa sugo. Kano sa din natuman, pastor, ang sugo na buhat apostolisay. Kung ang Biblia, mga kaigsunan, walay libro sa buhat, watay kaluwasan. Nganong dunay libro sa buhat, kay dunay gipabuhat ang Ginoo. Ang libro sa buhat mao ni sundanan sa mga Christian. Yes. Kay ang Biblia, ang gisulatan ana, ang mga Hudiyo ug mga Hintil, duha ra klaseng tao. Ang Hudiyo ng dagko. Bot pasabot, iyan ang katauhan. Kitang mga Hintil, apil tana. Pero salamat sa Ginoo nga kitang mga Hintil. Basahon na gud ato ang Book of Acts, chapter 1. Naadiyang Isya eh. Nang Isya apil. Ya asa man ta na bilong, naman ta sa Isya. Okay, basahon na to. Last na lang ni Mason, ang uban niyo duka na, sige lang. Katuog lang mo diha kay padayon na pugog ako dire. Okay, basa. Verse 1. Oh, ayo pagbasa sa Kristan ha. Paminawan niyo ha. May tagnata din screen ba? Basa, kay tasasar ba na? Og unya sa nagkatigom sila. Wow, nagkatigom. Gipangutana siya nila nga nag-ingon. O tayo na. Ginoo niini bang panahon na karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinaagi sa iyang kagalingong kagahom. Okay. Apan kamo magadawat hinuon o gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Unsang klaseng gahom? Gahom sa pagsabot, gahom sa hatag pagsuci sa kamaturan, gahom sa pagdawat, gahom sa pagdaig sa Ginoo. Makadawat ka. Bumabox. Okay, paspas. Makadawat kamo sa gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. O kamo unya ako mga saksi sa Jerusalem og sa tibuok Judea og Samaria og hangtod sa kinatumyan sa yuta. Tanawa. Wala nag-ingon asa napita until outermost part of the earth. Wa mingon dia wala lagi Pilipinas. Maubitaw giingon nga outermost part of the earth. Wala pa. Termos sa manang sabtan ko diha. Outermost part. Dili termos. Paday. Ay katawa niya ba? Sige. Kini bang atong kini laging lapat tag-agtang ba dali kay ta okay. Asa ba rin sige. Og sa nakasulti na siya niini, samta na nagtanaw sila, na isa siya sa kitasan o gibayaw sa usa ka panganod, hawa sa ilang mga mata. Og samtang na nagtutok pa sila sa langit, nagapaingon sa itaas, tanawa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Og mingon kanila, mga taong Galilyanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi, og nagatutok sa langit, kining mga Jesus
nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita siyang pagsaka sa langit. Oy, sa iyang pagsaka. Yung mga tao, uy, isaka man. Mingon ang pulong sa Ginoo nga, kanang Kristo nga misaka mo, naog ra unya na. Mubalik, sige. Ingon ang Acts chapter 2 verse 5, og didto sa Jerusalem may nagpuyo nga mga Hudiyo, mga taong masimbahon, gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit, og sa nabanha na ang kadaghanan na nagpanugok, og sila nangalibog kay ang matag usa nakadungog man sa mga apostoles nga naglitok sa pinulungan sa matag usa nga nakadungog. Okay. Og sa matag usa og sila naningangha og nahibulong nga nag-ingon. Tan-awa ra, dili ba mga Galileanhon man kini silang tanan nga nagpanulti? Og naunsa ba nga ang tagsa-tagsa kanato nakadungog man kanila nga nagsulti sa atong kaugalingong pinulungan nga natawhan? Okay. Kining mga taga-Parsya ug mga taga-Media, mga taga-Ilam, mga lumulupyo sa Mesopotamia, Judea ug Kapadocia, Punto ug Asya. Nalaging Asia. Asa man ang Pilipinas? Sa Asia. Niya itong panahon na, naroon ba ang Pilipinas? May Cebu, pa. Pero sa Asia. Mauna mga igsuod nga kitang mga Pilipino gigog masigil. Pero ako mong suginlan, kining mga buzzers nasa sa Book of Acts, akong gibasa ganina ko, ang mga buzzer di ay sa Book of Acts naari sila dito. Padayon ta. Nahin na itong mga buzzers rin, ha? Okay. Asa naman tarapit? Murag nawa ka naman. Ha? Mga nga naman to sa kuan. Og at taga Creta. Katong sa Asia, tama Asia. Sunod Asia, sa Phrygia ug Pamphylia, Ehipto ug sa kayutaan sa Libya, nga sakop sa Cyrene ug dumuluong. May na kay makarelax ko ba? Okay, sige. Sa Roma, Hudiyo ug mga kinabig. Ang mga taga Creta, mga taga Arabia, kitang tanan pinaagi sa atong matag kaugalingong mga sinultihan. Nakadingog kanila nga nagsugilon mahitungod sa kahibulungang mga buhat sa Dios. Og ang tanan na nahingangha sila. Og nangalibog nga nag-ingon ang usag-usa. Unsa man kahibuot ipasabot ni ini. Tawa. Apan dihay na nag-ingon agig bugal-bugal. Na. Mga bashers pa na. Agig bugal-bugal. Maura kining mga bashers gipanindot lang ang pulong. Pero kung atong mga Bisayo na, mga bugal-bugalon. Bashers! O sa ingon sa mga bashers sa Book of Acts? Nag-ingon ang mga bugal-bugalon. Kana sila nangabasdak sa tamis nga bino. Nangabasdak na sila, nangahubog na sa mga bino. Amen. Sige, Brian. Apan si Pedro, Emil Barog. Nga nagtindog. Ang Pedro, nga ingon nila, nga ilang papa. First po. Unang papa. Apan si Pedro. Sabi rin, di yun na mahitabo. Kay nga no, ang papa karon walay asawa. Way asawa, oy. Si Pedro, dunay ugangan. Pastor, kung dunay ugangan. Onya, kung dunay ugangan, way asawa. Ay, kung ingna nga, gipangusawa ni mo siya, nga wakay ugangan. Si Pedro may ugangan, nagkasakit gani gikalintura, gihilanat. No, mamay diri magson. Giampuan kinsa mother-in-law of Peter. So therefore, di gid pwede si Pedro mahimong papa sa Roma nga naman. Ang papa sa Roma wa man ay asawa. Si Pedro na may ugangan. Hallelujah lagi sir, guwapa mga igsoon. Kanayon ta. Apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa. Sugod na. Mipatugbaw siyang tingog o kanila misulti siya nga nag-ingon. Mao ning pagwali mga igsoon, ipatugbaw yun ning tingog ba? Di kita buwali mga igsoon nga binayot ka pagwawali. Ang atong iwali ipatugbaw yun ning tingog. Sumala sa gisulti karon og si Pedro. Og mga Hudiyo tanan. Og si Pedro may patugbaw. Mga igsoon maghinolsol mo. Tugbaw na!
Mo na yung kamo bang mga Pentecostal pastor, nganong musinggit na mo? Waban na patugbaw nga di singgit. May singgit si Pedro gipatugbaw yung tingog og mingon. Yung miingon, mga Hudiyo, Hoy mga Hudyo, og tanan kamo nga nagpuyo sa Jerusalem. tanan nagpuyo sa Jerusalem. Sabta ninyo kining nagpugpatalinghugi ninyo. Dawa, sabta og Og pataling. pataling hugi. Ninyo ang Ninyo. akong mga pulong. Okay. Kay lahi sa inyong pagdahom. Oh. Kining mga tawhana dili mga hubog. Dili ni sila hubog sumala sa iyong gisulti. Nangabasdak, laing term na, nangabasdak sa mga tamis nga bino. Mingon si Pedro, dili ni hubog sumala sa inyong pagbash, sumala sa iyong pagbugal-bugal. Unsa ingon ni Pedro? Sanglit karon ikasiyam pa man lamang ang takna sa kabuntagon. Apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel. Unsa ingon ni Pedro, kini may connection sa gisulti sa usa ka propeta nga si Joel. Dinhi mga igsoon, murag anak ng iglesia ba? Murag may utungangig ang iglesia para mahimugso, para matukod ang iglesia. Unsa ingon ni Pedro? Og mahitabo sa kaulihang mga adlaw. Adlaw. Nagaingon ang Dios. Kasi ingon ng Dios. Sa pagabubuan ko sa akong espiritu Espiritu. ang tanang katawhan. Wow. Og magahimog mga propesiya ang inyong Propesya. mga anak. Okay. Lalaki o babae. Lalaki, babae. Ang inyong mga batanon. Inyong batanon. Makakitag mga pananaw. Ang Ang inyong mga tigulang magadamgog mga inyong mga damgo. tigulang magdamgog mga damgo. Og niadtong mga adlawa, ang ako mga ulipong lalaki ug ang ako mga ulipong babae. Wow. Pagabubuan ko sa akong Way espiritu. gipili ang espiritu sa Dios. Magahimog mga propesiya. Dinhi. Hallelujah! Dinhi nagsugod ang iglesia sa Ginoo. Walay dato, walay pobre, walay makaluluoy sa iglesia sa Dios. Pugbubuan niya sa iyang espiritu. Sumala sa gisulti sa propeta nga si Isaias ug natuman sa adlaw sa Pentecostes. Verse 36. Busa ang tibuok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayud nga sa Dios Jesus gihimong Ginoo Kristo. Yes. Ang Jesus nga inyong gilansang sa krus. Og sa ilang pagkadungog Sa ilang pagkalungog niini. gisakitan sila sa ilang kasing-kasing. Wow! Kinahanglan yung masakitan ang imong kasing-kasing samtang nagapaminaw kanini daw sama sa adlaw sa Pentecostes nasakitan ang ilang kasing-kasing apan sa kasakit silang kasing-kasing doon na sila nindot nga pangutana. Unsay pangutana? Og kang Pedro og sa ubang mga apostoles sila nangutana nga Nangutana. nagingon. Unsay pangutana? Mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? Unsa may among buhaton? That's a good question. Amen. Unsa may among buhaton? Unsay tubuhat ni Pedro? Og si Pedro mitubag kanila. Pag hinulsol kamo, Maunang susi. Pag hinulsol. amen. Sunod. Og pabautismo kamo, Pabautismo. ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo. Pedro, times sa murag sipyat ka din napita dro ba? Kay ang sugo ba sa ato adro? Pangalan sa Amahan, pangalan sa Anak, pangalan sa Espiritu Santo. Nganong lagi na Jesus Christ man lagi na dro? Ngano nang hiluman mo? Ako lagi pa istorya ba? Kay kung sayop si Pedro, kay santa na siya sa iyang kauban. Labi na si Felipe nga si pangita sa Amahan. Ay ang pataka di adro. Kaya ako nangita ba ko sa Amahan. Pero napay tumas nga duha-duhaon. Klaruha na imo diha adro ba? Di pa sig di na mao. Pero mingon si Pedro, nganong mitubag si Pedro kanay nasakitan ang kasing-kasing. Ako magpasalamat ko ng mga nasakitan kana bitong message ka nga hilom di upaw. Ipahilomon ko no ko kay upaw ko. Nadig ko mahilom kay masamot ko kaupawan Pero manangutan na usa may buhaton. Ingon ba si Pedro, sa kadali lang pagprosesyon ta. Sinunog ta. Gikan diri. Susod ka. Kamo ba sa una diat? Kay di gid mo masiro inig sinulog. Tayo na magsinulog. Na magpit senyor. Pit senyor. Pit senyor. Kay unsa sa diyan? Kay lolo kani, kay lula kini, kay ugang kini. Kadaghan man ato gagian. Dili na mao mga igsoon. Di ay buhat sa mga apostoles ay nga angay natong sundon. Usa ingon ni Pedro
Pag hinulsol Pag kamo hinulsol ka mo, o pabautismo Pabautismo kamo, mo. ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo Og tungod sa kapasayloan sa inyong sala. Di ana, pasayloan sa sala na mga igsoon. Asa magsugod sa Jerusalem. Asa sila sa atos Pentecostes sa Jerusalem. Tama bang sulti sa Ginoo? Paghulat kamo sa Jerusalem, hangtod ka sa looban kamo gaon, mihulat ba sila? Mihulat sila. Ang tao ba nagkandi kaluwasan nangutana o sa waton? Kaya ang iglesia ni Kristo natukod sa adlaw sa Pentecostes, wala sa Mateo 28:19. Kiniron mga supot-supot na yun yung mga basiran, di ba? Lipay ko na, sige lang. Sige pa. Basta ba? Tungod sa kapasayloan sa sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Kalainan sa mo. Darang kalainan. Ismo daw, ismo. Ya. Unsay kalainan sa Mateo 20:10. Tanawan ni kini na baptismo sa inyo. Kini sa tubig pasura mo. Ya. I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ato yung ganina, nga Espiritu Santo, kaya baptismo. Acts 2:10. I baptize you in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of sin, and you shall receive The gift. dawato nimo dili kaya ato baptismo. Amen. Sa una ato ang haigson sa pagbabautismo ka sa tubig, dawato nimo kay kung atong balikan ang bati. I baptize you in the Father, of the Son, and of the Spirit. Apil mo bautismo ng Espiritu. In the name Pero ang Book of Acts, o dawata ang Gasa. sa Espiritu. Espiritu Santo. Ama na, kalupasan na ka. Diba? Mga palikulo na ganyan yung pagto. Hallelujah. Hallelujah. Okay. So, bautismo. Kaya, ang tanang na bautismuhan sa pangalan ni Jesucristo, kita ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Ang nabautismuhan kang Kristo, gisulupan o Kristo. Tinuod kang Kristohanon. Pero kanang nangangkong Kristohanon, pero ang nabautismuhin sa pangalan ni Jesus, dili na tinuod nga Kristohanon. Basta ang buhat 2:38, kay nagapamatuon, kay kini ang kamatuon. Bautismuhan sa pangalan ni Jesus. Maoy kapasayloan og ikaw miingon si Apostol Pablo Romans 6:4 kitang tanan nga nabautismuhan kang Kristo gibautismuhan man ngadto siyang kamatayon ug sa diha nga kita mihawas sa tubig bag-o na kitang binuhat. Busa salamat sa Ginoo. Wala ko'y oras, kaya alas 12 na. Ingon ang uban, pastor, sunod na po ng uban. No, nakasabot lagi ko, kay kabalaka. Kay, di na pa may daghang Domingo ba? Para ako lang gisulti, mga igsoon. Ang all scripture is given by the inspiration of God. It's not from the inspiration of the pastor, but it was from God, unprofitable. Sa Bisaya, mapuslanon sa pagtudlo. Duha ko Domingo mawala. Mingaw ng mga bashers ako. Ikaw na po'y masunod, Brother Romnick. Pangandam na lang. Busa salamat sa Ginoo. Atong kalipay ngang pangalan ni Kristo atong nadawat. Eps, dili na relihiyon, ha? Amen. Sister Ruby, ang imong gidawat dili ang United Pentecostal Church. Si Kristo nga giwali sa mga pastor sa UPC. Salamat sa Ginoo. Ang nagpanalangin nato ang Dios nga nagdawat ato ang iyang pangalan. Manindog tang tanan mga igsoon. Dugay-dugay sang pandat ako na. Bantog lagi paningot ko. Pero whatever it is, it's time for us to shine because we are living now in a foolish world. We should live wisely. Na nagpuyutan ni ining nagkabuwang na kalibutan. Kaya magpuyutang makid-admanon.
But ye shall receive power after that Holy Ghost has come upon you. I don't care people bashing anyway, because I understand they don't have even received the power. But when God said, you shall receive power after that the Holy Ghost has come upon you, the true church of the Lord Jesus Christ, it was baptized by the water and the Spirit. We thank you, Lord, today. We are standing in a solid ground. We are standing in the true doctrine. It was called apostolic doctrine. We have apostolic, and we are the apostolic. We thank you, Lord, today. Your words is being alive to the heart of its everyone. We have all the reason to cry for that great salvation. We have all the reason to shed our tears and to give a shout of praise because you are alive. Without the book of Acts, we don't know what is the really formula of salvation and remission of sin. But thank you, Lord, we have the book of Acts. Thank you for the promise. Ang imong anak, ang mga slaves, ang mga servants, o ang mga katiguangan. The true church of the Lord Jesus Christ, it was the church of the fire. It was a church of the Holy Spirit. It was the church of the Holy Ghost. And God opened their understanding, and they understood what the Great Commission was. Oh, hallelujah! Bless the church. Thank you that we are in the church. Thank you that the church was born during the day of Pentecost. All scripture is given by the inspiration of God, and is profitable for doctrine. Doctrine is the backbone of our belief. Bless the heart of your people today. We acknowledge, we give you the glory. Oh, hallelujah. You are so good to us, Lord. Ooh, imo ang himaya, kadungana, ipataas ang kamot sa pagsimba. Ngalan mo, daygon ko, imo ang himaya, kadunggana, ipataas ang kamot sa pagsimba. Ngalan mo, daygon ko, gamhanan ka, milagroso kang Diyos. Kanimo walay sama, kanimo gamhanan ka, milagroso kang Diyos. Walay sama, kanimo walay sama, kanimo. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we glorify your name. You deserve the glory and the honor
as we lift our hands to worship. With the help of your praise, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are deserved of all the glory and praises, God. Thank you that we always stand the truth. And we have the pure, true, genuine doctrine. It's not the doctrine of the organization, but it was the doctrine from the Holy Scripture. Today, thank you so much. This is the reason that we need to stand according to thy words, O Lord. The gates of hell shall not prevail, because we are grounded, builded, and founded with thy words. Thank you so much, Lord, for this Paschal Apostolic Revival Center. We love to stand in the truth. Though there are so many mockers, they will mock us, Lord, but it will never change our belief and even our direction. Thank you, Lord, as we close our gathering this morning. Bless the heart of your people. Thank you for the